Mga tao na sagmuyo nga dili makabisita sa mga samang nini nga panahon sa kalagkalag nga mao ilang naandan apan napugo silang pagdawat kay patakaran man kini sa gamhanan. Ano ang report? Buntag pa lang inanay nang nag-abot-abot ang mga tao nga miduaw sa mga lubnganan saman lang sa Sementeryo Katoliko sa Calamba. Kinaron dili na mahapnan kay basin magdasok ang mga tao ilabi na nga katapos ang adlaw karon sa pagbisita sa masamang. Sa ini, gipahibaw sa batan sa mayor nga dili hinayon ang pagbukas sa mga sementeryo sa Nobyembre 1 ug 2 subay sa mando sa IATF. Dismayado man ang mga tao apan wa sila'y nahimo kung dili pagdawat sa pagbuot sa gobyerno. Kalag-kalag yun ta supposed to be pero kay close man. Okay ra sir, oy, at least kabna kay baluman mi nga pwede day mo duaw karon. Lain kay atong mga minahal wan og tubig gid na diari. Sige na lang. Kay mao may protocol, di ba? Samtang ipaniguro sa mga peacekeepers nga hanay ang kahimtang sa sulod ug gawa sa samang. Adunay mga pulis kauban ang mga force multipliers ug ang mga bombero nga nagbantay. Higpit sab ang pagpatuman sa minimum health protocols. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.